guys, welcome back sa among YouTube channel. So karon gipadung mi kuan kanang motodol diri sa among aba kanang kuan ni yuta sa akong dulo dapit. Ngadto mi didto kay manuroy mi kay Sunday man pudron na tingsuroy pudron. Adto mi didto mo tanda pud mi didto ba kay napoy basak didto nila lulo niya kami ang nagkuan. Sana nagtrabaho. Charot. Nakauban ako silang ate. Yes. Si manager o si kung mangkod nga babae usa si Janami. Yes. Yes. Ilang gidara among mga mananap ato. Ang mga iro nga dugay nang nabilangko sa among panimala. Sige raghikot. Amo nang pagadalhon karon kay para makasuroy po na sila in town. Adto mi dito padung guys kato dito nga moto. Napoy mga tao dito na ngadto. Indot man gud anak kay kuan kanang kusog kay signal nya kita ang mga kuan ba. Basta makita ang view din hiyan indot kaayo. Ay Ginoo. Gihangat naman ang taong ko. Ay nga. Kadijut ko man taon ni tanang baklay aning kuan dalan. Kita lang tayo nyo dito unahan guys kay kuan. Tanawa ninyo guys, arang kusugan namang lakaw sa duha kay agrojo no pud ani lang gida nga iro nga si Brown no si Kano. Oh, tanawa. Ay kasaba pas manok Ginoo ko oy. Oh, dara. Pretinain tao nilang paspas ang mga lakaw ani gibijaan ako. So, mo to guys na namin dapit diri sa kuan sa mo ang padulngan. Na ano na mga naipadsag din he. Mga napoy mga nag-uma din he baka na. Mo nila mga padyag di ani. Nagbaklay in taon ni aning kuan oy. Libon-libon na ba? Mag-amping yung taki marag tinggawas sa barog mga pitin sa mahatukban hinon tayo apas mis among mater apas ni mama kay to amas mama dito sa basak ano sa kanto nagtanom guro to siya emo atuon ba kay napoy gibantayan napoy kuan ito humay pero murag wa pa man nabunga ng humaya kay bago pa man kuan. Sumunod guys, natanawag ang view diri oh, nindot kayo. Dito sa unahan guys na itangki. Mga bata nang gipadyo nga insa na sila nanaga. Nanaga na sila. Mo. At tutura dito among bayag katulad dito. Padung na dito. Ay kahasa ka ros mama kuan. Nagpungko. Nagamong among daan in town kay murang po ni kuan oh. Kukalisod mo putaan ni pugong-pugong sa atong mga til aron dita mahaditsos ubos kay anton sa tamutugpas basag sa mahasam ta na arbay daghang kalimatok in town. Magmilit unsa nato. Na mao nagbasag sa akong lolo guys kana diha nya. Sa pagkakaroon kami may nagkuan nag trabaho. Si mama pirmi din he. Ay karos mama atoras mama dito. Kaladyo kong mama ay na dito. Tapos at bang basta lugos mo makita kay layo. Tapos mga amo lang atong atuon lang sa tunamo ron. Padung naman mi dito noon. Hapit na mi sa pajag. Among pajag in town diri wa way bungbong na. Wa pay klarong kuan ba madyo na lang pasilungan. Pero wa pa jud na ikuan tarong mga kuan. Napakit-on ta mo unja. Hapit naman ta maabot. Morning kabasakan guys, morning kabasakan. Namunga naman di ay oh. Namunga naman di humay te. Agapon na jud di ani guys kay madlok jud ko di ani kay kanang daghan lagi kaadyo kalimatok kun mag kuan ug imong kuan ng tubig kay magkisaw-kisaw ang mga limatok pati naghana. Uy Ginoo, ako zapan tag makakita ta nang pertingan limatok gawas lag usar ka buok kay madadapo nas kuan. Daghan na hoy Ginoo, di na maagwanta guys. Hapit na jud ay guys.
gibijaan ako sa mga kauban. Kalisod pa ko di aning dalan. Mauna diha kana antod man dito. Pero dito sa kinaubusan pa jud kay di na ilalulo. Dahil na pitag ija na. Ay dinhi. Kani dinhi antod na dito babaw. Ngunay ilalulo. Nya kani dinhi nas mama dito sa babaw. Tos mama. Tos mama dito. Wah. Nagbarog. Masa kana si jadi na. Guys, dara kamong pajag. Mana kamong pajag din in town po kamong pajag. Ho entay tarong ato boy bungbong. Mo na mong pajag guys. Taon po kamong pajag oy. Pero adyo na lang ni kay namtay kasilungan ug mag-uwan ori an his baol niya. As basak niya. Ang taon ni kahimtang. Murag gibagjo. Nya. Mo na din ha sa murag din hiro manggukuro-kutob og ilalula nya dira kay lahi na pitag ija na padong dito sa ubos. Ag din himo ilalulo padong dito sa ibabaw. Ay Ginoo sa mga pajag oy maluoy mo sa taon tani. Napoy mga pinuungan diri. Na ato na tos mama kinangunsa to datos ibabaw sa bungtod. Nananom-tanom man siya diri sa bakilid in town. Sa kung saan yung pagtanom din mga kauban na nagkapisi nagbira-bira na ilang mga iro nga dugay laging tao na bilanggo sa among panimalay uy kay kuan man kanang unsana ay kana hiktan man namo kay mga tumagkasada sa pagkasaon sa mga motor manglabay sa kalsada na diri si mama guys na naghuna dai si Jari uy unsana yang kuigo diri ari atong interviewon man nagong sa kadhe uy hangat na ko guys na buka-buka na nihang ilong tinanga sa imong kilid uy hangat ka adto ma uy nagtanong di si jag kamuti guys daraging tanong nga ti kamuti o sabi nga aning kamuti ha na gidang gitanom kamuti nagdapag sundan di ba si unsag naibitin hatok bon ba niya o ikatigbas nas mama na naguna kamuti ra may tanom dan ma kamuti lagi lang karatanon bakilid po di ani mo ay Ginoo ko gani hara dyan na si Jambon tag dito guys yung lirik kaon ati dyan kumbati mama hingin na mo mama kabuangon asa na marugduha oy nagsige magkujo datong mga iro nga mga idlas ka kay mga binilanggo laging taon nasa ubos diri guys na pwede daghang kabasakan tangki diha na tunaan man ang tangkiha ay. Huy, Ginoo ko kahangat pa. Andi anas babaw guys kay naay ka lingkuran po din ha. Hinimo ra po nas mga taon ni Kay magpa-signal man di anas babaw na naghimo slag bangko. Kahangat ba mo Nas mama. Kunin magpangas diri babaw. Ang amo di ta matangas mga. Sa pag-abot sa babaw. Ay nabarog ka. Kapoy mo kanang higo. Painom sa iro. Ay nagpainom sa iro. Asa may nadilim aw din nalita ba ya kasi pabor na po'y bay datos bungtod guys awa. Kasi buka na po panimalay din ha. Naibag tumulupad magkana. Ito. May maisip na yun Kano yun din naman. Didi katong dato sa ubos. Ay hari na tanan nagkana nagpayag ni na yun niya. Wow. Hay nagkarugduha. Napoy kapajipasan daan niya. Wa may bunga. Di may manguha kay wa may bunga. Ay kubat din naman. Ano sabi kanon madahon. Ato anak mga kauban ono. Disa nagikan nagpainom lang ka na. Inom. Nagsige magpukatawa. Asa man mo pagtungas nagdali ngam say magpukatawa din ha. Kahangat itaw na na. Gipanguhaw ra ilang mga gipangbitbit nga mga kuan. Mga kahajupan ilang mga gipangda nga mga iro dito Dito ko nas motong gamay. Nang ato mi dito at bango katunay gamay mo to ba amo na tungason po. Hasuroy na ang kuan sig asa. Dali na oy.
Uy, pahuya yan sa ba? Ditso na eh. Anindot kayo diri guys. Uy, refreshing kayo ba? Wow! Hindi kami kay hangin na. Tangki ay. Apan hugaw lagi kaadso ng tangki diri guys. Kay gitunaan magkabaw. Wa man siguro ni isda di aning dapita. Oh, malipad dun kag mga iro na mo guys. Kay kamo kuno dugay binilang ko. Dira kagawas karon apan naghapoy nagahigot sa ilang liog kay di man amo lagi pagabuhian. Uy kay mo to lagi kasada nya. Makasaon sa tanang mga motor. Ha? Oh, malipad dun kayo sila oh. Oh. Ah, lagi panghangatan na bukad ng mga ilong. Bukad ilong. Sakto sa pag-exercise ni nga. Tungas-tungas ba? Maudi ay naglugnot-lugnot kinaali po ilaing mananap di ari. Ay laki. Hoy, pasig masag magbuglo na magtagbotag ka ng referee ari. Iya, murag nag-isa-isa rin doon ka na eh. Malito na bagnaong nang usa oh. Basta bisag kaliton tagharap magbata ning laway oh. Ayun sige tutanaw sa atong iro. Pagpujo diha kano kay asa na nimo daros brownie day? Daros kabaw. Sungag konsumo ng kabaw tanaw ogi. Adto na manil jada adto na may kabaw nag tanaw lang tawag kabaw kay ngano ginukuray. Nakatanang butong gamay na. Tungas kono to diato guys, aron makasuroy pud mo diato siya. Bahala ba lang nagatan-aw na mo dian ang kuan. Udah pa kuan dian ni oh. Punuan sa mangga. Hay patuna mo si pagtuon ng kabaw. Hoy Ginoo ko na mura naman nag-una ng tangkiha. Tarawa guys, oh brown kayo. Pagka brown lang gyud. Murag na may lang tao sa mo to. Na ag tangki nga, unsa man ning tangkiha eh. Ugaw lay kadyo kay gipatuna ang kabaw unsa. Wa man tayo po ni buhi inilagtuan mga isda. Mayabas ba asa basta ang taong kakuha og bayabas nga di maron timbunga. Dagan pa gigukod. May kalagoy Ginoo ko. Hapit na lagi madusmo. Tamo ni. Na magtungas mi dire. Naginatras na lang ko guys kay gahong ko na front ka man din ako. Oh dara, oh ingani kanindot dire. Ay mga daghang mga pajag diha po na mga bayan na ubos ng moto. Napoy pajag di ana. Babaw sa moto. Oh. Mo di guys. Diha kay pasanan na din ha dapita kana ni moto ubos ana. Ani nay daghang naglupad-lupad usa na mga pugti kanang naglupad-lupad ko siya pag. Oh? Pato? Mga pato na sila ha tabon. Tabon di ay taka-taka ng pugjawit eh. Kana din ha oh. No, daghang jugi nga basakan diri guys kay kuan man po nang puy tubig. Kapur kayo sa basak. Diani mami sa una o mamuwak entaw mangga diani sa una katong basta kuan ay bunga diani o. Eskwela pa mi o. Diyan na mi dapita guys magkuan mamayabas. Mamayabas mi diana sa una ko magpaniod to. Say ani mi maniod to sa kalibunan kanang gikan eskwelahan. Elementary pa mi ato. Kabisi ba ning pamicture ng usa. So mo to guys na ami diri sa kuan. Tong isa kang gamay mo to. Ha, ano diri Small but terrible. hangat lagi kajog tungas diri apan kayahon kay mo man itong gusto diri magtungas-tungas aning mga motor ani. Nagsarong kami makaanhin uroy kay ako sa duty niya ako kay klase naman uroy ko. Murag Sabado ra pud Domingo murag lugar-lugar gyud nga makaingan andi dinhi ani. Tuwa tanawa lagi tilapa na siyang kuhan. Ato lagi sigladok din na. Bad, Bernie, Yes. bad. Hoy, purma na mo diri guys. Oh, tinagparag. Ati. Hi guys, look at Bernie. She's Oh, nara. Mo na si manager. That's Bernie. Oh, look at Bernie. Busy kayo. Ati, Na dito si mama, na dito si mama. look at Bernie. Look at Bernie. Ay! Kani mo ni nindot na Hello, Teo. ana diha lugar mo nindot na ito tujuk na po na kamera para makakita po mas palibot ba. Tara oh. Savage love. Nakatunog masiguro ko tae. Tae sa wate guys nakatunog ko. Ah, nakatunog
ano kung tayo sa wati. Hi, bro. Wala na ingon nagkuan og tagay katul. Hello, guys. Welcome back to our YouTube channel. Yeah. Ano ipo ipasajaw-sajaw na din hay kilatan ta. Uy, Okay. Kakit. Meron siya pa. Teta, mag-tiktok. ginagawa mo. Sajaw-sajaw na lang din namo diri bukid guys kay This is Sunday fun day. Yeah. yeah. Dugi. Among buhian among iro guys kay napoy iro sa silingan basi. Basta sa paggibugno ba anja magtagbo unsa mig kuan Iro guys na nalagi na. Bumbungon po ng iro ang arion mapunta. Patuon. Mangningita to siguro nig-away ba kay arion mapud ni sundo na pumig asa na. Si Brownie ayo guyo si Brownie doy. Wala tago-tago pa. Urig magbuglo ba niya maapil unsa mig kuan taak. Isog ra ba na iro ha? Ayo ko takot. Palo. Bugong sumudag taman kay basig na maka Diri kay. magkaipso Tan diri. na maripadon kayo si Kano kay nakagawas lagi taon siya sa iyang bilangguan. Karon ay malani na mo hikta na to sa kuan haligis among pajag kay di lagi na mo pagawson. O di pa lagon ba kay kuan. Amon na poy magbantay sa among panimalay ba niya. Kung nay tawo nga wa mi kaila mo nay mo usig. O bisan pagkaila mo usig man sila. Ang ibaw mi nay tawo ba nga ni apo. Mo ni si Brownie. Brownie nga nani happy taw ni mamatay kay naghikog man ni uroy. Kuan tari o. Nawana na nangita nag-TikTok nang usa na. Nagkuhan unsa ni si Jani sakas hagdan ba unsa naligas magtiil na nabitay niya. Murag na hikog in taon. Kuyawan na to. Pag ako naluoy nga nagkatawa kay agayang porma lagi kay unsa ni siga ng mata. Ag si Mazusi ato diha man pud og si Mazrina niya. Ingon naman si Jose nga kuan na maz kay basig mamatay ba na puto gidali in taon po. Dili na hawad dito sa Paborito ra ba ni Jose? Ganahan si Jani niya. Cute mangon kay si Brownie. Oh, mura siya fox. What the fuck say? Asa na maro? Pare puras kano dali ti. Na pilong-pilong dungan. Apa nang ani mo? Way mga kaligo kay kuan man intaw apiki mapug tubig kay Pwede manglangas. ora man pud namo intaw tubig mo nang teng sarap na sila kaligo, makaligo po ni dad on sa sapa ang pangulangon dito ba. Pagduwa mo diha, pagduwa mo. Ako pud kana. Mga butan ni mga irua uy nya. Kuan pud ba kanang Abebe. murag magkakuan pud silang makaila na sila sa tao. Manimaan pud sila ba. Lagi na lalagi iro nag-atang-atang dari. Ay, na po himbay. Nag-tripping na nag-sit-sit na di arig usa ka mananap na di atos ubos. Siguro si Jagnay kuan. Na, kana bato aron din na muduol di arig magkabuglo unsa ni. Guys, wag yay bato dari guys nakitaan. So kani among bato sa laing iro. Dari. Diba kay nam do mo guys kanang Parang go take on guys. tae hinga lang mara to cake dres bukid. Mo man atong cake kintahay kanang tae. Oni, Ana magalingin man na sa Carabao pakit manure. unta mo na dari ay. Na dari na usa dari. Ay usa di aris kuan. tuag ka ng kuan sa larin anang tai. Na kana di ana tae man na. Tuwag sa larin. Agsala rin tas unahan. Mo na si libang di ani. Tuwa ka to. Napoy mga pajak to kay bawo na isurianan datos unahan. Datos sa wa magitawag og lovely place itos unahan. Lajo lagi ka sa pud diri dili lugos maklaro sa kamera entawon ko ng kamera daginuton pud. As manager. At di batuwa na dito kaya creeping na to. Ana, naglagnat na iha. Oh, Ngunit lagi mag-picture diri. tanawa. Nagpusing-pusing na kay ug makaadyo na sa kuan iyahang Mag-TikTok nang color diha kay mag-ingon mo nagpicture. Nagiro. Wala lagi giduol na lagi bisiro ay sa guys kay ini sa diha kay murag basig bagbugdo na ni mga lagpot ni atong kuan. To guys, alas 4 na 19 sa hapon na amit diri hapon. Pitik sa mo Alas kasama. 4:19. Ga. Oh, kana day mo gigunit tan Ko na mo kapugong kay na may iro. Hala, iputa sa nahoning ato ang mahawagang ipatarong sa Oh. Ito na ang baby. Brownie.
Huy, in town ka Lois, iro na inat in tawag panit. Uy, ginoo ko ni Jana. Gihangat ng mga iro guys kay Ato sa nang gihangat kay perti man kiat kay malipad jud lagi. malipad. Asa imo naman nagipog nga ning taon day uy. Awaron Diyos sa Diyos sa Diyos ng buhay ko. Mao to guys, diri ra kutob among kuan video karong adlaw, diri ra taman kay Salamat sa ponytail. hapon na badya po na manghuli pa may magtungas-tungas pa may ato sa mga bakilid o na may makalagpot sa among panimalay. Mao ra to guys, daghan kayo salamat sa pagtan-aw sa among mga video, daghan kayo salamat sa inyong suporta. Yeah, don't forget to like, share and subscribe. O daghan nindot kay among background ron adlaw. Daghan kayong salamat. Tabush guys. Tabush iklapus.